Hello, hello world! Naano po ko ron nagsamok-samok ninyo. Bitaw. Kumusta yung adlaw? I hope maski kung sa busy, naging nice naman yung day, di ba? Ako, nice ako today. I hope inyo hapod. Ako, medyo busy as usual na sa hospital. So, ana, kay baw na mo na. Pero, mabisi man ang kinabuhi. Kaya na lang dili sa pagpaka-busy na lang all the way. Naay ni aging mga tao nag-jogging. So, need na ko mo-stop og video to give way sa ilaha. Kay diri ang privacy importante kaayo. Dili ka pwede mag-picture na makuyog ang ubang tao or mag-take of videos without their permission. So, kung wala kay permission sa nila, kaya ni stop ang video and take a new video. Ganat lang. Asa ko karon? Nasa ilaw sa kakahuyan. Si Tanawang Kalibot. Diba? Pero wala ako sa forest. Actually, nara dito David akong ipoyan, no? Nakita mo siguro mo sa ako ang first video, di ba? Ang background kay mga kahoy. Ano siya diri. Pero sa unahan ani actually kinana sa mga establishments. Yung ani man diri daghang mga kahoy sa palibot. Mas daghang kahoy kaysa mga tao. Joke. Bitaw. Ingani sila ka nature lover diri daghan sila kahoy. Morning ganahan ko diri mo na akong naganahan kay dool kay sa nature, dool ko sa nature, dool ko sa work. Di na necessary mo sagka po kong bukid, mula ako forest to be with nature. Kanya inasasad kananglan na mag-purchase kong car or masakay og bus para mo ato work. Baklay ra. O na naganahan kay ko diri. Nice diri magbaklay-baklay kay makita sa agawas sa trees and snow and huni sa birds. Makita sa kabayo na nagdagandagan. Ngano na ako diri sa kakahuyan aron ma-relax. Mawang stress. Bitaw. Ang nature mang good. Makapawas sa stress, makakalwa sa kasing-kasing o huna-huna. Huna siya na dili lang physical stress ang mawala kung naamo kuyog sa nature, dili emotional stress po o uplift mo spiritually po, mas ma-appreciate ninyo kung unsang blessing naghatag sa Ginoo sa maski usa pa ka bugnaw sa panahon na ay hapoy birds na magpuyo. Mo na gawas na relaxing ang green ug ang white combination. Maka-relax pud ang huni sa mga birds. Mo naganahan ko diri mag-standby. Maglabaklay-baklay. Dili lang baklay-baklay. Sa akong gigam gani mag-standby, maglingkod ko kung summertime maglingkod ko ilawom sa punuan. Maminaw ra sa huni sa mga birds. Kamo, unsa inyong way para ma-relax mo sa inyong busy nga day? Ako yung animan.